Pero iyang nang bitaw kay murag iro. Labi ko ako rin nagabantay. Pareha sila daw sa mga iro sa una ay. Pakasirapis Gusto no. mama mga buanga mo. Nagsultir kay magtinoa. Gusto Sombong mama bitaw. yun. Ayo. Ay, sama da. Ay, na si mama te. Mama ni ma. Mas, imo ning anak 3 months. Kadyo kang man, nalibang pa ka. Usay forma sa nang murag iro. Barag bulldog kog naw. Ako nang anak man. Usa man ni balik na. Ano naman? Lo. Lo, uy. Lo. Lo. Sa gilangaw naman ka lo. Lo. Uy, unsa naman ka lo? Di man kakadungog mo. Di na kakadungog. Dili na kakadungog ba? Imong dalunggan puno man siguro atule. Imong dalunggan ba murag puno na nag-atule. Tuli ka. Unsa? Wa pa di ka matuling buang ka. Adili, atule ba atule? Atule. Ha? Atule, atule. Atuli. Atuli. Oh, atule. Nasa imong dunggan. Di ka madungog. Ay, Unsa man? Gamitan ni lo, gamitan ni. Oh. unsa man ni? Isok-sok na sa imong dunggan, isok-sok. Ha? Sa dunggan Dire. na. Ilong man na. Ah. Sa dunggan. Dunggab. Idunggab ko ni nimong. Nimo. Aon. Sa dunggan ba diri ba o na dia? Dunggan. Oh, Dunggan. Oh, Ina. Ina. Ana. Kuhaon mo imong atule. O diya na cellphone, Ano man makita man na sa cellphone. Oh. Makita sa cellphone na, high-tech man na. Makita dire. Oh, makita tanawa daw, tanawa. Oh, isok-sok sa imong dunggan, kuha imong atule. Oh, ana, makita man na sulod oh. Kita sulod dunggan nimo oh. Nagtapok naman ang atule nimo lo. Ala bakte. Mo na usor no, ayo atong kuton buds lo kay matuklod man hinuna tanan. Ana na naghuot naman ni. Gani, mas lindot na kay makita nimo imong atule gid ba? Tug na di kay ko kadungog na napot naman dinhi dire. Oh. Lo, eltram Ah. na tusukan lo. Atang na ni. Oh, mabusgay mo uto ka na imong tusuko na. Kaluod. Kanagko ato. Ah, kuha ra yung atule lo. Dunggan na di ka. Ah, mao ra lagi to nakaatang lo. Mao gyud lagi itong mga natabo ng guto sa akong dalunggan. Makapaminaw na kag music ka na lo. Nay mga bagong music ron lo. Sure. Ah, padunggon di ka lo. Ah, sige, di ka no. Be cellphone be. Okay. Oh, tara lo. Ha, naman. Tuplo ka ang play lo. Eh. Ha! Ha! Tama na lo. Ha! Sam ka lo. Ha! Pag umod rin no. Oh, gahapon lang mi ning balhin. Kami ning puli og puyo diri nga balay ay. Kaon ka? Unsa man na? Kuan, pakaw. Ay, ampaw. Ha? Tilaw ko na ta. Lame. Akong pangalan kay Rickmar. Imo ha? Wala na Mar, imong pangalan pareha-pareha dito ang pangalan. Ano pangalan mo? Akong pangalan kay Mario. Mario? Ah, Oo, Naimar ba na? gani pareha. Kabalo ka nga nung Rickmar akong pangalan. Kay akong papa kay Ricardo. Yun akong mama kay Maribek. Eh? Rickmar. Akong pangalan man sad kay Combine. Ha? Masaya pangalan siyang mama? Maria, Maria. Yung papa? Johnny. Man ang iyo. Ha? Di ba imong pangan Mario? Mama ni mo Maria. Layo ra kayo sa imong papa. Johnny imong papa. Ay, akong papa bang patay na na sementeryo. Mao to gikan dito ang yo. Oh, di eh. Kamalo ka giunsa nila pag-ila ni mama og ni papa. Akong papa kay driver og bus, yung nabanggaan niya si mama, mao to nagkadayon sila. Sure, eh? Lagi nabanggaan na mo niya si mama. Ari harap po sa akong mama magpapa po. Oh, nabanggaan na po si imong papa imong mama. Akong papa kay pilot man. Imong mama stewardess. Akong wala may trabaho akong mama. Oh, unya giunsa man pagbangga. Pilot mo kay imong papa, giunsa man pagbangga. Lahat na lang itong istoryahan pod. Tay sa ay ko ingna imong mama wakwak. Wakwak imong mama no. Nabanggaan og eroplano imong mama. Uy, kabuang ko ani oh. Hatag-hatag pagkaon ako, wakwakon man na mo di ay. Tingaman sa tag, yun sa pagbangga siyang papa. Lupad-lupad man siguro di ang mama. Kung makita may ikunin mo, wakwakon man mo. Bay, mga gani, wala po ka nabuang sa sige ni mo content o kabuang. Wala naman kay nagainom ang buko og tambal. Og di ka mo inom og tambal, liha ka makatok. Pero, naaraman gimintin. Nakainom na kagtambal karong araw balik ma. Nag-inom ko ganang buntag. Nya ikaduha man to sa isa ka adlaw. Ikaduha di ay. Masu ka na minaw sa doktor niya ba? Ano oras, ah? Ang isa pagkabuntag, ang isa alas 3. Alas 9 pa man. Alas 9 wa man na sa Morilo. Apit naman alas 3, isa naman lang ka minuto. Ah, bebe, kuha ko ma. Wala na ko ingnet to karan na pod. Piston, hapit naman stress. Adra. Ah, paano? Ang tubig. Pagulat pod. Mapagdali ma. Adra, tubig oh. Be, Manam na.
alas 3 na. Sus, naapsan yun. Sus, giluwa. Di matulon. Pastilan mo doon kaapas. Sus, to ara. Sus, kapoy na ba ng buwang? Magligid-ligid na ba na eh? Natanawa lagi. Di mo ko magtarog kung inom ko doon. O saan man mo nabako, Rikmar? Sus, ay, pangkay mo ko diya. Lain, may ginaganda ni sa kinanan eh. Ay, kabuang plat, manining buang. Kabuang, madaot. O iraning plat ako ni, madaot ni. Ah, baik ka. Lahat yun oh. Sugo na ba ko na? Magdagan ako eh. Dong, ayaw pag running flat. Ayaw pag running Oh, flat. wala mo nag-running plat ko. Gibili naman ako sa kiyanan. Ah, dili ba? Ikaw ba? Ha? Nagdagan manggug ka o niya. Pislat biya kag ilong niya. Running flat gyapon. Sumagay takon? Ha? Grabe ka edit sa panahon. Sige nang igor mo po kumatabok ito. Mga kong baboy. Kaya kinako ni. Class ka balo ba mo ka ng bulak? Dako gani sila katabang sa tong kinabuhi. Unsa man ay mahimo na ma'am? Dako magkikimig bero nun sa tubig tungod anang bulak. Paghilom dia, oy. Kanang bulak mo na magbuga og oxygen mo na atong iginhawa. Dayon ila pong suyupon atong mga utot. Suyupon sa bulak ang utot man? Suyupon sa bulak ang utot. Kuyawa, no? Oh, dili lang utot ang suyupon sa bulak, pati kanang mga aso sa mga sakyanan, kanang mga carbon dioxide ba. So, ang bulak mo ay musuyop sa mga hugaw, yung kita may musuyop sa mga limpyo. Luya din ang mga bulak ko eh. So karon next na po nato nga topic about tapod sa mga animals. Ay, mo na po tag example ni ron. Mura po kag nag-unggoy So manggod. tagaay ko yung animals bi nga nagpuyo sa tubig. Waya-waya. Unsa man ang waya-waya uy? Sakto man siya. Ahir rin na napuyo ng waya-waya. Naglutaw na Hoy, sa nanimahaw hangin. ang utot. Wala ba ang utot? Ah, sirik pa rin. Hilom ka. Hoy, Rikmar. Nangutot ka. Bantog na nagtapat siya bulak. Abay siguro niya masuyop sa bulak tanan. Psst, bye. Kaon ka ni? Ha? Sama. Kuha ba? Pinilit mo ng mama. Parang ba? Ikaw na ikaw na. Gahapon na ba na? Oh, sige, ako na ikaw na ni. Oh, ikaw ka na. Di po ko ganahag na anak, bay. Unsa kay pangalan ni gani? Ambot, kalimot ko. Ni kalimot sad ko. Sa daw, camping. Camping. Ambot sa tayo. Wala nang gahe, bay. Gahapon na ba na? Okay lang lasa niya, bay. Ano man, bay? Gihapon na ni bay? No, gahapon na eh. Yang ni ani ba no? Ah, kana, ako na may nagbutang ana. Ha? Wala mo ko na siya ng ana daan. Ah wala gibatangan ni ga. Unsa ikaw gibatangan ni? O, ako ra. Tama kay kan ni. Kina, parehara mangyapon sila color. Lahi lang siguro ang lasa, pero mura lang mangyapon sila latik. Uy kabuang ning buto. Ma'am na, mong anak mas na? Ah, si Rikmar. Akong anak, bitaw mas, mura classmate man to ni Rikmar sa una. Hapit na mapulis. Si Rikmar, mapod. Hapit na mapulis. Hapit na ni mapulis, Mads. Dili, hapit na ni mabuang. So, sige, ragdulag email. Nawar ko na, ah. Gayaw-yaw. Wala man sakit ning amaw. Sus nagkapak-kapak rag payong ang buang. Mangulos pa na siyang granger og posel. Magayaw-yaw di siya, mas na. Huwag rin, hapit na mabuang. Sanib an sila ha, sanib. Sanib! Sanib daw, Mads. Sanib! An sila! Sanib! Lang ka naman, Mads. Hoy, Rikmar, ka naman ka. Alam ka, Mads, basing kisaniban yun na, Mads. Awa, kikrig-krig. Hoy, Rikmar, ano sa magkadiha? Lagi saniban yun na, Mads. Anak, mag siya, sanib. Awa, awa. Hoy, Rikmar, ka naman ka. Hoy! Ano, piyong na, Mads. Ano siya? Hoy, Rikmar, ka naman ka. Ano ka? Wala nang isi, Mads. Kisaniban yun ni, Mads. Dagan ako ni Mads. Rikmar, magpuyo, ha? Happy na diya, Mads. Dili mo na. Hoy, Rikmar, puyo!